Sa panahon nga magkahimo ka sa pagpailog, pasalamati ang Ginoo kay mo na ebidensya nga naalay balang espiritu sa imong kinabuhi. Nakahimo ka sa pagpailog, gihilak na lang nimo imong kasuko kapag laom. Kay pastilang di ka mahilak, sigurado magkapatay mo ka. Kay lisod di mo overtake ang atong emosyon. Kapag laom, pila ka na to karon sa imingon, Ginoo, grabe na maging Ginoo, dasig na maging kay ko, Bible study na magyug ko, Ginoo, naghatag ko kapulo, naghatag ko COP, naghimo ko, pero ano na yung ba? Nagako kinabuhi, Ginoo. Nag-experience sa bagka niya na kay Gilaan. Experience sa bagka. Nga sa atong kaaktibo kay sa buhat sa Ginoo, usahay, kung unsa kita kaaktibo, labuan tas mga pagsulay, nga moabot sa matag usa sa itong kinabuhi. Ang panangingon, igsoon, ang Ginoo, dako kay siyang paghandom. O say handom, sa Ginoo mga pinakapaglaom, nga ang iya untana nga kiniiya, makita nung tana, sulod sa iglesia. O saan magpagpakita nga adsay ato iglesia, adun na yung mga divisions. O saan pagpakita mga pinakapaglaom, nga usay sa ato pagsigisimba, wa pa magyud in town na bakbak ang mga dako kay mga garbos kinabuhi. When the character of Christ is perfectly reproduced, maperpekto nga ma-reproduce mga pilang kapaglaom, og siya mo ani aros paghatag sa pagkuha kanato mga pinalanggang mga kapaglaom. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa tibuok mga kaigsuonan nato karon nga nakahimos magpatalinghog sa ato ang Sibya. Salamat kayo ako nagampo nga kita magapadayonon sa pagampo pod mga pila ka paglaom samtang ato na pong tagod-tagodon ang mga butang sa balaang kasulatan nga gitawag og the anon. Ang mga butang sa balaang kasulatan nga wala ay gihili, apan na siya dako kayo nga kalambigitan sa atong pagtubo nga espirituhanon, sa atong spiritual journey gikan kaniadto hangtod karon mga kapaglaom. Gani giton ana to kagabi ang gigamit sa Ginoo nga may nagtukmod ni Saul, nga si Saul nahimog hari kay diskoryo na kay si Saul kapaglaom. Wala day sa kabalo nga dito sunan ang Ginoo na plano kaniya o ang plano day nga dihugan sa silana ni Samuel. Apan tungod sa iyang sulgoon nakahimo gid sa pagpadayon ni atong gadyon ni. Apan karon nga kagabion mga pila ka paglaom atong tagaan pagyud og pagtagad. Lalom kaayo mga pinalanggang kapaglaom ang atoang pagtuon. Gitawag sa kapaglaom nga the last remedy. Ang katapusan nga remedyo mga pila kapaglaom og bot nako nga tagaan og lalom nga pagpasantop. Kinsa kini nga mga tawhana o kunsa kini nga mga pamagi ang paggamit sa Ginoo sa iyang katapusan nga remedyo nga makita ang sugilanon mga kapaglaom sa unang hari kapitulo 17 bersikulo 1. And this story is all about Elijah. Og nahibalota mga kapaglaom nga si Elijah gigamit siya sa Ginoo sa pagbadlong ni King Ahab, ikapitong hari sa Israel, linya ni Omri. Og samtang nakita sa Ginoo nga nakontaminar na gyud ning haria sa pagano nga pagsimba sa mga Dios-Dios. Gisugo niya si Elijah mga pila ka paglaom sa pagsulti dito ni King Ahab. Og nahibalota ka paglaom nga giadto ni Elijah si King Ahab og iyang gisultihan nga nagingon ang Ginoo nga wala gayoy init sa pipila ka mga tuig nga maglabay. Og tungod ini nga pulong mga pila ka paglaom petigyong sukuan ni Haring Ahab. Og nahibalota sa sugilan kapaglaom nga gibitbit sa Ginoo si Elijah dito sa dapit nga dili mapukan niya kinabuhi kay patinon man siya ni King Ahab. Og dito naabot mga pilang kapaglaom si Elijah dito sa kalasangan, dito sa adunay gamay kaayo kapaglaom nga tubig nga gitawag siya the brook of Cherith dito dapit sa Jordan. Now I cannot imagine kapaglaom kalayo-layo maginal Jordan o Israel. Apan dili ko makapabalandong giunsa siya sa pagbutang sa Ginoo. Apan kung giunsa siya pag-teleport or pag-transport sa Ginoo kapaglaom kay bulungan nga mga butang, now ang Ginoo nay mag-igo niya na. Pero ang ato tagaan karon pagtagad kapaglaom. Nga samtang si Elijah tuan na dito sa kalasangan, naay gamay nga mga tubig,
Wala na tao mga kapaglaom nga makasuporta ni Elijah na mga tawhana kay nasa taliwalas kalasangan. Walay diakonisa nga makadalagpan sa iya. Walay elder nga makadala kaniya og mga pagkaon. Walay membro sa iglesia nga makaadto niya aron siya masuportahan samtang siya nagatago. Isip usa ka sulas missionary kapaglaom, malipay gid kayo mi nga ngamong ma-assignan dool sa community kay kung mawad-an mi kapaglaom og mga bugas og mawad-an tag mga pagkaon, at least na ay mga dugol nga komunidad nga makahimos paghatag pagkaon. Apa samtang nagsulat ko paglaom na assign mo ko sa Esperanza Sulat sa Academy for Luma Tribe or gitawag og isol kapaglaom, layo-layo gid siya salog. Sa matag panahon kapaglaom nga mahotdan gid in town kami og pagkaon, mo'y pinakalisod kay lagyo kay sa komunidad. Apan dito nako nakita kapaglaom nga sa mga panahon nga wala na gani mi bugas, makatingalahan ang mga panghitabo kay imbis sa sige na mugtako sa mong bugas o sana ra magito kalitsian. Apa naguna-una mi kapaglaom nga mo na gito ang katapusan namong ilungag. Apa sa among tiglutuan nga gihingan lag si Himi, abot ang nagkapaminaw basekron kapaglaom. Mingon gid sa nga sir, sa gitabuha nga abi na kog katapusan na gid in town to siya namong takos sa pagkaon. Apan akong nakita sir nga naa pagyapoy bugas sa sudanas sa laton. Kang Elijah mga pila kapaglaom, hindi basas yun sa Tiksos sa bersikulo 4. Nga ang Diyos nagingon ni Elijah, nga dili ka mabalaka Elijah, kay akong suguon ang mga uwak. Take note mga pinalanggang kapaglaom. Gusto nako nga itutok na to ato mga mata sa to pagtuon karong kagabion. Nga ang gisulti sa teksto, He will direct iyang suguon ang uwak. Sa tanan pa bang mga langgam kapaglaom nga mga nindot untag dagway, wa ba ka nagunahuna nga saro po ang ginuuwak na malagid po gigamit? Kita man siguro tas uwak mga pila kapaglaom. Ang uwak dili gid kay na tantong gwapo, mas gwapo pa gamiton sa Ginoong mga parot. Mas gwapo pa gamiton sa Ginoo ang eagle. Mas gwapo pa gamiton sa Ginoo ang mga langgam nga mga nindot ug mga kolor. Apa na malandong ko pag-ayo kapaglaom nga panahon sa kapitos na kaayos sa kinabuhi, wala na magkasuporta sa mga magbubuhat sa Ginoo or siyang bulaton. Here comes the uwak, mga pinagkapaglaom. Now, gibuhat kini siya sa Ginoo o gisultihan kini siya sa Ginoo nga dili gyud mabalaka. Ang bersikulo 6 mga pinagkapaglaom, makita ginato diri ang nindot kasugilanon. Nga sa buntag sa iyo ang uwak mo naog maglupad-lupad ang uwak kapaglaom. Magbitbit siyang simod sa mga tinapay. Bikiri, gikan sa langit kapaglaom ang mga tinapay. O kung niya pagkagabi kapaglaom, dadan na po si Elijah. Og sudan gihapon og tinapay. Pagkanindot kayo nga pamalandongon, nga sa matag panahon day kapaglaom, nga makaingon kita, nga burag wala nay mga paagi, nga mapadayon ang bulaton sa Ginoo. Daghan usay mga babag sa mga buluhaton sa Dios kapaglaom. Apan ako kang suginlon, nga og dili ganita magpagamit kapaglaom, dako kay insulto kung ang mananap na gigamiton sa Ginoo on behalf sa batag usa kanato. Kapaglaom akong tagapagtagad gamoning kahimtang ni Elijah. Batuhon ka na kadapit, apan nakainom sa tubig, makita nimo nga gipakaon sa Ginoo. Wala na magilain nga remedyo kapaglaom. Apan, ang akong tagaan karon og lalom nga pagtuon, ang uwak. Grabe po ning uwak kapaglaom sa akong gikasulti ninyo. Ang uwak kapaglaom, ano na siya history nga dili kayo maayo. Naghilundob ka sa panahon ni Noe, sa paghuman sa lunop o paghuman mga kapaglaom sa pagbundak sa ulan nga nagluto-luto ang arka just to check kung napabay tubig o wala. Ang gisugo ni Noe kapaglaom ang kinig yung uwak, pero ako kasuginlan ang uwak wag ginibalik. Kay kining uwak kapaglaom warag na gini siya pagkagahion pug ulo kay nalingaw na magkaon sa mga patay. Moto nagsigunda pagbalik og padala si Noe og dove og ang dove kapaglaom ni balik bungutan gyud ang dove, no wonder. But I just want to focus kapaglaom. Nan karon kining uwak naman ni history nga medyo tulibagbagon gamay. Naman ni history mga pilang kapaglaom nga naay pagka walay ayo kapaglaom. Apan ang atong pangutana karon
ngano ang uwak pa magyon sa tanan pang klases mga langgam ang gigamit sa Ginoo aron sa pagpatuman, aron sa pagpadayon, sa pagsuporta sa iyang bulaton kapaglaom dito particular sa Brook of Cherith. Mga pinag kapaglaom, dirigin nako na pamatunan nga sa daghan nga mga panahon ang Ginoo magagamit sa mga butang nga ginahuna nato useless, sa mga butang nga ginahuna nato nga wala say kapuslanan, apan kining atong ginahuna sa tawhanon nga pagnuna nga kini nga butang walay kapuslanan, apan ang Ginoo makagamit nga ang tao or ang butang nga ginahuna nato kay kapuslanan iya magamit nga mapuslanon kaayo aron sa pagsuporta sa buhat niya mga pinalanggang kapaglaom. Usa ka panahon niya na adunay usa ka tao nga nag-apply siya mga kapaglaom sa dako kay nga institusyon sa kurso nga AB Theology. Abi niyo kapaglaom kay kining tawhana lagi kay wala man pod lagi og kana bang gibudlot gikan sa kalibutanon nga mga aktibidades. Na say kaagi nga dili gyud maayo nga kaagi kapaglaom. Dili mosagot ang theology department aras pagdawat kaniya isip estudyante mga pilang kapaglaom. Busa samtang sa iyahang grabe gyud nga pagpangaliyo po o grabing hangyo. Siya kapaglaom nadawat na lang. Apan samtang siya kapaglaom gidawat, wa pagid niya nadaog ang iyang mga daghan nga mga kaluyahon, mga business kinabuhi. Dili maayo sayang record samtang siya nag-eskwela mga pilang kapaglaom dito sa Tulungaan. Gani usa ka panahon ni ana kay wala namang gid sa suldanay kaayos klase. Ang iyang performance mga pila ka kapaglaom dili gid kay maayo nga usay mauwawan ang departamento sa theology. Abi niya kapaglaom dili gid niya malimtan. Nga usa ka panahon ni ana na nanuktok siya ang kwarto. Og samtang iyang giabrihan kini kapaglaom, iyang nakita ang dagway sa usay ka pastor. Ug matod pa niya kapaglaom, ang ngalan sa pastor si Pastor Agustin. Usa ka doktor mga kaigsuonan, Alfredo Agustin. Di gid niya malimtan. Og sa panahon mga kapaglaom nga sulod ni pastor giampuan siya maayo. Og kato nga pagampo mga kapaglaom naghatag kaniyang dako kay kusuga, uy. Giatuan ko sa kwarto. O nagunona kining tawhana kapaglaom nga halag grabe. Bisan pagwa daytag ili sinalikwes kapalaran o sinikmahan gyud sa kapalaran apan lain ni anhi ko sa pagampo. That time kapaglaom in town nagpasalamat siya. Ngamid sa daghan kay mga tao nga wala naging manuo kaniya tungod sa iyang pagkawayayo. Apan ay usa ka pastor nga nagampo kaniya. Ug niya kapaglaom napay usa ka tao nga nagtuo kaniya nga mapuslan pagit sa ugmas mga umalabot. Kung ano ito mga pilang kapaglaom, ang Ginoo nagtabang ni ining itawong tawhana. Ni-graduate siya mga pinalanggang mga kapaglaom. Human niya graduate mga pinalanggang uubos sa grasyang kaluoy rapos Ginoo nga nakagraduate sa Bachelor of Arts Major in Theology. O niya kapaglaom, nagka-appeal siya sa mga missionary activities. O niabot yun sa punto mga pilang kapaglaom. Nga kini nga tao, gani, nahimo siya mga kapaglaom og kabahin. Bisan pa man mga kapaglaom sa pagministeryos Ginoo. O niabot pag panahon sa kinabuhi kapaglaom. Nga ato mga pipila ka mga panahon, nakawali na siya diri. Nakawali siya kapaglaom o gitaytulan o God's work do not delay. Natingala mga tao. Naon sa maning tawhana nga nakawali man. Nga dito sa homiletics, ikalima man siya nabagsak. Kay grabe yun. Human kapaglaom ang Ginoo nagamit apod niya. Nahimo pagit siya speaking mga kaigsuonan. Sa ikaduha nga series, gitawag o The Gift of Weakness. O ya sa pila ka series mga kaigsuonan, nakahimo na po siya sa pagwali sa gitawag o In a Little While. O karon nga series kapaglaom, nakawali po siya sa gitaytol di anon, basig imo ng silingan kapaglaom. Ingna, nga naluwas ragid siya, pinagis grasya. Ingna siya mga pila kapaglaom, kung unsa kamayo ang Ginoo. Nga taliwala dahi sa mga panahon nga wala dili kita mapuslanon mga pananaw sa mga tao mga kapaglaom. Apan kung ang Ginoo dahi magahimos paggamit, mahimo dahi dako kay mapuslanon. Ganit tanawa ang evangelism page 700 kapaglaom. Bisan pa ang mga uneducated,
mahimog magamit sa Dios alang sa pagpalambo sa mga buluhaton. Gani gibutang pagidya, even the children, mga batang gagmay, mahimo siya og dako kay hirigiban alang sa dako kay nga bulaton sa Ginoo nining kalibutan na. Gani matod pa ni Pastor Mama kapag laom adunay usa ka kanbaser. 10 anyos. Apag kini 10 anyos si kanbaser mapila kapag laom. Gipadalanginan siya sa Ginoo nga makahatag siya maayo nga pag-isbit sa libro. Dako kay sales ang batang gamay kapag laom. Hinungdan nga siya untay buhion siyang mga ginikanan. Apan niabot yun ang punto tungod silang kalisod. Nga pinaagi siya paghimo sa libro sa Evangelist. Siya may nagbuhi sa ginikanan. Sa pangidaron nga 10 anyos. Grabe ka magkalisang. Og na-converter ang mga ginikanan kapag laom nga muundang na lang sa pagpanginabuhi. Og mo join sa literature evangelism. Tanawa kapilang kapag laom. This is not all about how educated we are. Dili ni padakanay og rangko, dili kini padakanay og kahibalo. Nagpasabot kini kapag laom nagadepende kini kung ikaw o ako magpagamit sa dako kay nga bulaton nga gitaganas Ginoo alang kanato. Kapag laom nakahibalo ba ka? Gadagan kay mga tao dito sa Israel nga dili gid sila motuo nga si Jesus ang Misaya. Nganong dili sila motuo? Kay anon mga kapaglaom. Tan-awa ning atong title. Jesus was anon. Nganong mingon makog anon? Kay gikan siya sa pamilya nga dili talahuron. Gikan siya sa pamilya mga kapaglaom nga dili sikat. Gikan siya sa pamilya nga yang amahan usa ka panday mga pinlangga kapaglaom. The unknown. Jesus was the unknown even until now. Many people in Israel don't believe that Jesus is the Messiah. Even today, mga pilang kapaglaom. Tungod kay ilang gilili, nga si Ginoong Hesus, mga pilang kapaglaom, usaragid in town, kay ano kaayo, usaragid siya kapaglaom, kapanday. Apan ako kasuginlan karon mga pilang kapaglaom. The significant why Jesus chose to be the son of the carpenter. Abi niyo kapag laom, kining mga panday, ako lang kasuginlon. Magpili ra gyud kag unsay himuon, ipahimo nila sa imong balay. Kung gusto kag renovation, ang panday makahimo sa pag-renovate. Kung gusto ka og reconstruction gyud kapag laom, ang panday makahimo sa pag-reconstruct. Kung gusto nimo ang hiwi nimo nga pundasyon ipa-street, ang panday makahimo niya na kapag laom. Kung gusto jud ka magtukod og bag-o nga balay, ang panday makahimo niya na. Wala ba ka kabalo mga pila kapag laom? Nga si Ginoong Hesus nahimo sa anak sa usa ka panday tungod kay bisag unsa ang itong ipahimo sa ato kinabuhi kung ato lang siyang tugutan kapag laom. Bisag unsa kag gubaon ang ato mga kinabuhi. Unsa kini kag kinumot mga kapag laom. Apan Jesus can renovate our lives. Jesus can reconstruct our lives. And Jesus can even make us a new life, mga pinagpaglaom. O walay makahimo niya na, it is only the carpenter's son who is Jesus. Apan karon kapag laom, daghan pagid ang mga tao nga dili gimuton Jesus sa magluwas. Even today, He is unknown to a lot of people in the world. Mga pilang kapaglaom. Apat tungod kaniya, daghan ka na to nangaayo. Tungod kaniya, mga pilang kapaglaom, daghan ka na to natagaan og dako kay kapaglaom. Mga kapaglaom, ang Christ Object Lesson, page 69, pagkanindot kay nga pinulungan. Sa akong gikaingon kaniyo pilang kapaglaom, sa matag panahon nga magwalig yung ko in tawon, dili gid in taon kamo ang unang nakapamalandong. Ako ang unang nakapamalandong. Tanawa mga kapaglaom, samtang ako ning basahon. Ako gyud kapag lao murag gyud ko sagpaog kanapulo ngano tungod kay challenge po ninako. Ambot lang kung imo ba po din challenge. Nagingon ang Christ Object Lesson, page 69. Ang Ginoo dako kay siyang paghandom. Unsay handom sa Ginoo mga pinakapaglaom nga ang iya untana nga kini iya makita nung tana sulod sa iglesia. Usan man pagpakita nga adsay ato iglesia adunay mga divisions. Usan pagpakita mapilang kapaglaom nga usay sa ato pagsigisimba wa pa magyud in town na bakbak ang mga dako kay mga garbos kinabuhi. When the character of Christ is perfectly reproduced, maperpekto nga ma-reproduce mga pilang kapaglaom og siya mo ani aros paghatag
sa pagkuha kanato mga pinalanggang mga kapaglaom. Tanawa ra ni Jesus. Gibitbit si Jesus usa ka Sabado ni ana nga nagwali si Jesus nakabalo ba mo ni ana dito sa Nazareth nga gikuha siya sa mga tao o gilabay siya dito sa bangin. Apa si Jesus mga pilang kapaglaom wa gyud kakakita or kadungog sa bilang kasulatan nga iyang gipamalikas etong gipasagpat tong mga uban. Siya ming kalagi rito sa uban nga dapit o nagpadayon sa pagministeryo. Sa to pagalagad kapaglaom unsa kadako nga kasakit imong na-experience sa iglesia. Niabot ba sa panahon igsoon nga nagwali kang hapit ka tigbasa saman Jesus ang gilabay dito sa bangin? Niabot ba sa panahon mapilang kapaglaom nga lami na kay imong pag-promote og naay usa ka tawo nga nagsipa nagkulatan ni Budas Pulpito warag wala pa man siguro kung kadangog kapaglaom o naa pa ba mas grabe nga imong nagyan sama ni Ginoong Hesus nga siya ang magbubuhat siya kapaglaom ang nagmakagagahom sa tanan makahimo siya sa usa lamang kapag bukas siya mga mata katong mga tawo nga naglansang niya pwede niya tong pamatyon bisan sa pagsiga lamang siya mga mata. Haba ng iyong baba kapag laob mo na nga, it is all about Jesus. Whenever we encounter a lot of challenges, even in our lives, even in our church, even in our office work, o bisag asa, let us always focus about Jesus. Kay dili gyud malikayan kapag laom mo na nga sa panahon mga kapag laom nga makahimo ka sa pagpailob. Take note. Sa panahon nga makahimo ka sa pagpailob, pasalamati ang Ginoo kay mo na ebidensya nga naanay balang espiritu sa imong kinabuhi. Usbon ako. Grabe nga mga komosyon, mga pinalanggang kapaglaom. Nakahimo ka sa pagpailob. Gihilak na lang nimo imong kasuko kapaglaom. Kay pastilag di ka mahilak, sigurado makapatay mo ka. Kay lisod di mo overtake ang atong emosyon. Apat tungod di ana mga kapaglaom nakapailob ka. And I would like to tell you, every moment nga nakahimo ka sa pagpailob tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus, that is already the manifestation that the Holy Spirit is in us. Pero usara gani ka istorya igsoon bikil, dili pagita kabalong kay pasay, manggani tang paselo. How can we manifest the character of Jesus? How can we manifest? O how can we think nga kwaon kita sa Ginoo sa panahon siyang pagbalik? Kung ang kinikinig Hesus, mga kapaglaom, dili makitaan sa tutagstag sa kamakinabang. I know this is a struggle for me. And I know also kapaglaom, nga pipila siguro ka na to, adunay sama nga mga struggle. Tanawa kapaglaom, sometime later, dito tas ikaduha, ang suba nga gamay kaayo kapaglaom, the brook of Cherith, nahimo ogid siya in town og nahubas. O pagkahubas, ini bilang kapaglaom, ang mga langgam wala na po nagahimo sa pagpadala kaniya sa mga tinapay. And I would like you to focus kapaglaom sa direction nga gihatag ni sa Ginoo ni Elijah. Unsa kini nga direction kapaglaom? Elijah, adto ikaw sa lugar sa Zarephath, dito dapit sa Sidon. O ako kasuginlan, aduna na po ko'y tao nga giandam dito. Abi ni mo kinsan taong gitaganas Ginoo mga dato nga mga tao, mga sikat ba nga mga tao, kapilang kapaglaom, sa kadako kay dito sa Zarephath, sarog walay dato dito kayo, sarog walay tao dito, mga pilang kapaglaom, nga mga bright, mga bantugan. Apan when you look the text, wa gini ko na Ginoo nga Elijah tuwa dito ang tao nga akong giandam. Daghan kini sa mga pagkaon, daghan kini sa mga sakinan, aircon ang iyang balay, gwapo kini sa Elijah. Dito gi ka magpuyo Elijah ha. Aron nga manipayon gyud kay kadto sigurado gyud ko nga di ka makabsan sa imong pagkaon. But the story goes like this. Daingon na Ginoo mapila ka paglaom nga Elijah, adto dito kay naay usa dito kabalo, mayra magbatan-on nga balo kapaglaom nga tiguwang na putaon nga balo. Unya naay usa ka anak kapaglaom. Perti po pobriha kayo. Wa ba ka nagunaw niya kapaglaom? Nga sa kadaghan kayo nga gamiton sa Ginoo, kini pag yung widow, nga hangtod karon, it is unknown. We don't know what's the name of the widow. Wa kita kabaloon sa ngalan atong uwag.
Samot, ang widow, wapot na kabalo. Unsa po niyang ngalan. But you know the direction. Nga ang Ginoo mas komportable mo gamit sa mga taong wagigili. Ang Ginoo mas komportable mo gamit sa mga taong pobre. Pero dili tanan. Kidaghan kay mga dato kroniminaw kapag lam nga nagapagamit. But most of the time, makita sa bilang kasulatan, mas komportable ang Ginoo mo gamit sa mga taong mga ultimo, mga kabus, mga timawa kapag lam. Kaya wala sila lain nga maghandom silang kinabuhi. Tungod siguro sa kalisod, mo ang paghandom sa langit nun nga pulianan. Mga pinalangga kapaglaom, tanawar God ninyo. So niadto siya sa Zarephath, o niadto siya dito sa usa ka lugar, o nakita niya kapaglaom in town, ang luoy po kay dagway aning widow. Balo. Nagpunit sa mga kahoy, mga pinalangga kapaglaom. Og samtang akong nakita ang diskarte ni Elijah, grabe na bagyong gutuman ni Elijah kapaglaom. Lagi man katanawa yung diskarte ha. Ayo. Ma'am, kining, pwede mangayog tubig? Unya, kinilakaw naman kapaglaom kay mangayog na magtubig. Wa pa kaabot ito sa pulta. Ma'am. Warag okay ra ba nang moinom tag tubig nga wala tay kaon? Apilin na lang palihig og pande. Abi mo kapaglaom, ako yung mabati. Niya kita gamay og pagkasulad, even though 1 year kapaglaom, di po tayo kagraduate o wa ta may agi literature evangelism. Ako gibati kapaglaom nga pagkadili lalim kini nga pagbati, mauwa man sila ijag, gutom na gid sa pag-ayo. Sir, pamingon sa nga ma'am, pero yung gutuma kayo, haman, lisod po kayo na siya. Sumingon gid sa nga ma'am, pastil, inom kong tubig, ma'am, be. O niya paglakaw, ma'am, apilin na lang palihog, ma'am, og pan, kay, basig mapas mo tanin dili ang tubig nga walay, pan. Kapag laom, grabe naman lang yun. Pero si Elijah, nagpastilan, Ginoo, ano rin po, kundi mo gibutan, pero direction sa Ginoo, mga pinalanggang kapag laom. Although dako kini sag meaning unta na sa mangwali pero dili na maginato kay mapatasan gabaluta nga gihatagad sa tubig sa balo gitagaan sa katapusang tinapay usa ka komkom og nahibalota sugilanon nga wa ginakabsi sila sulod sa tulo ka tuig ug tunga and we all know that story but the point ka gusto nako i-stress mga pinlang paglaom nga ang Ginoo makagamit di ay sa mga pobre kayo mga pinalanggan akong kapaglaom aron nga mahimo sila og dako kayo nga galamiton sa blaton sa Ginoo. When I became a sulas kapaglaom dili ko kalimot. From Bayugan City moadto kag Municipality of Esperanza. From there mosakay pa mi og gamay kaayo kana bang dikatig nga baruto partabok sa Huilian. Pagabot sa Huilian pilang ka kapaglaom mosakay na din ko ato kong motor padulong dito sa nursery. Ang dalan pagyud kapaglaom igo ra pod maigo ang ligid kay grabe kalos grabil. Kada bitaw mag-drive ka kapaglaom nga mahurot imong memory verse kay daghang hapit yun. Pastilan pagkadaghang yung hapit, Ginoo, pangpang, Ginoo, perting lisod. Mahurot imong igo gyud pag-abot ito, mahurot ang di ka katog kay lili sayon ang dalan. Abi ninyo kapaglaom pag naog na nako this nursery ibilin nako dito ang motor at sa usa ka dato usab nga Adventist kalimot pagi ko sa apelyido Nukalan I can still remember pero Pingkalan or something like that ibilin na mo dito ang motor mga pinanang kapaglaom nga pinakadako nako kay nga kalipay kay sugaton yun ko sa akong mga estudyante kay from nursery muna og kapadlong sa Bunagit that will take sa una kay perting lapok ka kay that will take almost 30 minutes lugsong nga lapok yung kayo from there Bunagit mutabok na dayon may usara ka suba pero dagko kay nga suba o gabon na tabukon kapaglaom sa Nuevi gid in town katabok way labot og mubaha way labot kapaglaom in town kung ang kondisyon dili kayo maayo. Abi niyo kapaglaom prisko kay sa kung na nga pag-abot na gani pag maabot na gani ko kapaglaom madonggan na ako tingog sa motor sa estudyante malipay din sila kay warag mudagan pa man og 1 hour to 2 hours ang baktas padong na po dito sulod. Sa ilang ako sog mo baktas. Way labot atong binaktasan kapaglaom nga kadaghan bitaw kayog hunong. Way labot atong maigo grabay imutil anang bato nga sakit na wala na ilabot kay ilang mga kuko kapag laom warang nag-helmet di gyud maunsa dagan-daganon ang mga bato magpas-ano pero anyway dala kog bugas kapag laom
dala po kog luto, unya magdala po kog tinapa. Di gyud ko kalimot, nga mingon din sila nga magampo mi, human og ampo managan na mis bukid. Mingon din sila, sir, ako'y karga ani in town, akong bag gid ako kayo. Nga naay corn coffee, nga gihatag ni Brother Enin paglinawan, di pag ko kalimot. O niya, tagaan po ko sa kumabag mga tinapa. Kapitin namang lami, agin ng tinapa dito kapag laom. Kanabit ang atong mga biskwit nga ato rin panglabay dere nga warag lami. Pag abot ni dito sa bukid, damgo-damgoho ni muna. Kapitin namang yung lami ana. Kana mga biko, nga wala na ito tagapagkan. Kapitin ang lami pag abot ito, nga wala nagimakawi. Anyway, dala ko tinapa kapag laom. Pag humanamog tabok sa ikaupat, katabo suba, akong sa kaisyante, magkuha din siya og dahon sa saging. Iyang hugasan pag ayo kapag laom. Ibutang na mo dito sa lapad nga bato. O kabalo na gid sila. Nga na ko'y lungag, nga akong luto, nga gilungag na daan. Ibutang na mo diya, mga kapaglaon sa dahon sa saging. Amo siyang ikanat. Unya among ipambubo ang mga tinapa, mga pinalanggang kapaglaom. Unya pagbubo na mo sa mga tinapa, mag-alirog na yun pagkanindot kayo. Nga namin kong nindot, ang uban nagkanil cutter, ang uban wainil cutter. Kaduot o kaon kapag laom, duot. Unya kay pagdungo kapag laom, kay na may uban nga gisipon. Sa nangaon ron kapag laom, sa ilo ay taon ko. Mutulok man gamay, alang-alag, imong sitahon, kapit pong gutuma, basta kapag laom, dito ko nakaingon nga Ginoo. O wala kini nga mga tao, nga wala kayo sila dito na pataranginan sa bahin sa material, kinsa kay musugat nako ani diri sa bunagit. Kaya kung mga ito ganita sa pil sa barko kapag laom, doon na gani kayo na, pilay bayad, tag sagatos, tag 200, o sa regi karga, tunga rasa kong bugas, doon kay dako kay bayad. Apan look at these people. They were not probably even blessed sa mga material nga panalangin, but they were blessed in physical and so forth. But look at them. Sila kapag laom, ang magamit kaayo sa Ginoo sa paghimo sa dako kay kalampusan simulaton. Bisan day pobreta, bisag uneducated ta, bisag ultimo kabus kapag laom. But we will become useful as great instrument by God kapag laom sa paghuman simulaton. Nininyo ta. Kapag laom, akong isulti ninyo ang Ministry of Healing, page 291. Kapag laom, ako ni siyang gisulti, kaysa ako laging gikasulti, kanang giganahan kay ko sa pagbasa na ko sinulat Spiritus tag na akong kopyahon. Kanang bitang pagbasa na ko nga naigo ko kapag laom. Kanang yun ang akong basahon pag-ayo. Gani kung imong basahon, ako ginesiyang antusan na lagi sa nagbasa. Ilimi gamay raman kapag laom. Lagi ko siya, almost as they come into the world, the children are subjected to fashion's influence. Pastilan. Karon daw nga mga panahon kapag laom, ang target kuno sa mga tao, ang mga fashion nga mga kalibutanon nga mga butang. Gani nag-ingon diri, they hear more of dress. Mas ganahan sila mamina unsay bag-o nga mga sinina, unsay bag-o nga mga bag, unsay bag-o nga mga rim, unsay bag-o nga mga bike, unsay bag-o nga mga cellphone, unsay bag-o nga mga sinina, unsay bag-o nga mga himan, unsay bag-o nga mga uso. Mas ganahan sila kana ang ilang istoryahan kaysa mag-istorya sila kapag laom sa pulong sa Dios. Mag-istorya sila about ni Ginoong Hesus nga magluluwas. They display, they hear more of dress than of their Savior. Pastilan. The display of dress is treated as of greater importance than the development of character. Wala bata kabantay kapag laom. Dili mangyod dautan nga naatay mga habits kinabuhi. Apan kung kanang habit atos kinabuhi kapag laom, mga naandan atong pamalandungan. Kay basin baya kapag laom, nga musugot ta gastog minilyon sa atong habi. Apan sa atong mangluluwas kapag laom, tagaan na nato sa sinsilyo. Gaan na nato sa ka oras. Pero kung atong habi na imutawag, bisag tago sa kabulan, bisag asang dapita, mal sa kalibutan. Basta ato ng habi tawag, willing ka ita. Apan bantayanan gina kapag laom. Bisag ako sa kagalingon, kina po ko'y habi. Nga kiniuntan akong habi, dili mo labaw sa akong magluluwas. Nga mao si Ginoong Hesus. The importance, nga for fashion's sake, they are cheated out of preparation for the life to come. Tungod sa pagpaningkamot sa yawa kapag laom, nga iyatang agnihon, mga bag-o nga mga himan, mga bag-o nga mga
daghang kay siyang mga instrument nga makagwala kanato sa pag-alagad. Usahay pila kapaglaom, makalimuta nga mangandam dayta nga mobalik ang Dios. And for the sake of passion, gilimbungan kita siyawa pila kapaglaom nga dili kita maandam sa pagbalik sa iyo. This is sa Ministry of Healing 291. Apan kapaglaom na magita igong panon mo ambak talagi ko. So, ang ikatulo kapaglaom, sometime later the son of kining paghuman og tabang kapaglaom. Sa usa ka balo, pastilan, siya pa'y nagtabang, siya pa'y nagpadayon ni Elijah, nagatiman ni Elijah sa tagapanahon, pero noon sang hitabo kapaglaom, bisag unsa din nato kadasig sa ministry tanawang widow, giatiman niya si Elijah, gigamit sa Ginoo, pero nabot kita panahon, nga nagbasol si ang widow. Once siya nagbasol niya, gitabangan si Elijah, but look at the statement. Pagkamatay yun siyang anak, dito nagkaingon ang widow. Tanawa. Sometime later, the son of the woman who owned the house became ill. Grabing balatian. He grew worse and finally stopped breathing. Namatay gid kapaglaom. She said to Elijah, "What do you have against me?" Unsa man akong kasaypanan, Elijah? Anak tao sa Dios. Niyan ni kabadri aros pagpindog kanako sa akong mga sala o alpat yun akong mga anak. So grabe kapaglaom ang senaryo. Ang senaryo kapila kapaglaom nga bisan pa kining widow gihatag ni ang tanan sa buhat sa Ginoo, gihatag niya ang full support sa buhat sa Ginoo, pero dili na exempted tas mga pagsulay. Kapaglaom pila ka nato karon usay miingon Ginoo, grabe na magini Ginoo, dasig na magikay ko, Bible study na mangyud ko Ginoo, naghatag ko kapulo, naghatag ko COP, naghimo ko, pero ngano ningon ani ba ako kinabuhi Ginoo. Naka-experience sa baka ni anak kay gilaan. Siya baka. Nga sa atong kaaktibo kay sa buhat sa Ginoo, usahay, kung unsa kita kaaktibo, labuan tas mga pagsulay, nga moabot sa matag usa sa to kinabuhi. Apa nangingon, igsoon, amount of blessings, nga page 10. Ang mga pagsulay sa itong kinabuhi, mga pilang kapaglaom, mo kini sa mga workmen, mga gigamit sa Ginoo nga mga pamagi aron nga mahawas ang atong pagkadili binalaan, mawala ang mga mapalis ang mga gilumot-lumot, mga libaong sa atong mga kinabuhi. Kay usahay kapaglaom sama ni Balak og wala gibangga sa asno siya skilid di sa kabantay kapaglaom nga manulunda di nagatang sa asno. Usahay sa kinabuhi og dili po ta imumo kapaglaom og dili po ta mga sakitan o dili po ta makahiagom o mga dagko kayo say nga mga pagsulay di ta kabantay nga naa tay mga dili binalaan sa tong kasing-kasing, dili na to batiyan nga naa day mga libaong-libaong sa ato mga kinabuhi nga wa na to minusuli o gato ra siyang mapadungan samtang kita naghiagom mga dagkong mga pagsulay sa ato kinabuhi. Mga kapaglaom, usa ka panahon ni ana, usa gyud sa akong amigo nga usa ka pangulo dito sa district sa Bislig Central Church kapaglaom, nasa usa ka buk dump truck. Si kanhan pagintawon ni nga dump truck mga pilang kapaglaom, giampingan ginianig maayo. Kaya ang gitipigan pag-ayo pagpalit aning dump truck. Gididikar niya sa Ginoo kapaglaom. Human atong pag-promote nga grabe gyud ang promotion sa one offering plan ni commit kini siya nga pamilya. Nga besan pa man sa mga kapitos kinabuhi. Apan gawas yung mahatay sila pulo kabahin, 10% sa ilahang kapulo, mobalik sila, mohatag po sila, og 10% silang offering. Human nila atog commit kapaglaom ang ilang dump truck ni biyahe dito kay magkuhag balas, dito Simulaw, Santa Maria, kamo nga taga dito, nakabalo siguro mo ani nga sugilan kay nag-viral man siya. Sa paglabaw sa sapa, igsoon, ang tubig, taga diri pagid in town, taga tiil pa, so nilabay ang dump truck. Paglabay sa dump truck nilang kapaglaom, pagload na dito sa bako, nausang hitabua kapaglaom nga, pagbalik karon sa dump truck, maglisod na magbalik ang dump truck kapaglaom. Ngano maglisod sa balik, kay adunay dako kayo nga mga tubig gikan sa kabukiran, kay dako man gidagom to sa kabukiran. Og unya adunay dako kay nga mga baha, og samtang gipaspas og labang gyud sa iyang driver nga iyara pong igsuon. Og iyang helper grabe nagsininggitay kay dako kay danos tubig. Wala gyud kapaglaom sila nakalahot sa pagtabok. O ang dump truck mga pilang kapaglaom napilit dito gyud sa tunga sa dako kay gyud kay nga suba kay kanang Simulaw dako makay nga suba.
O imo makit-an das picture kapag laom nga ang dump truck na lumos. Tanawas picture kapag laom nga ang tubig na nagyudyas tunga sa dump truck nagpasabot nga ang tangki kapag laom nga naay sulod 80 ka litros. Huna-huna gyud sa mga tao kining tangki sudlan ginig tubig. Ang makina ani overhaul gini sudlan gid tubig kusukin daw sa tubig. Pagkadawat niya sa tawag kay this is mislig mo 45 minutes pa man padulong anang iriyaha nga yan dump truck nga na nalumos basta gisubidan niya mga kaigsunan gamit iyang sa hilak sa sakyanan padulong dito sa area basta dali ra ko kay naabot. Pagsulod niya mga kaigsunan sa crossing tuan na mga ambulansya pertinya kulba ingon sa nga pastilan nangamatay na baka nga akong driver namatay na baka kay di man kag ambulansya kay ingon niya gipantabang og nangamatay na pagkanaog niya sa kinan mga pila kapag laom kit-an gid niyang dump truck unya nakita niya dito kapag laom ang iyang manghod nga mo'y nag-drive. Kauban na ito sa pagtuo nga mo'y helper. Hapit na mga lumos kabilang kapag laom. Piti kulbaa. O gabi ninyo kapag laom. Unsay ang gisulti. Dito siya niluhod yun sa ilalom sa kahoy. Wa na gid sa mauwaw mga pitalanggang kapag laom. Matod pa niya, gihinulsulan niya, bisan pa ang katapusan giniyang mga sala. Abi kapag laong pagkanindot po, may mga pagsulay ka, kaya hinundom kitang hinulsol. Pero ang kinabuhi, pertinindota pa, wa gilabot ang Ginoo sahay, no? Dili sa bugat, mga pilang kapag laom. Aba na ito, balikon, hinulsol siya balik, kaya pagtanaw niya magkapaglaob, dako pa makindagom, ganabilin, sa ito pa kumubundak ng ulan. Nagbabag yung dump truck, mayabugin ang dump truck tungkol sa kusog, agkarit, o magguba, o ang mga tao, mga matay. Kapag laom, human ginyag amin. Pagkidako kay gyud sa nahitabo. Paglili niya sa dagom na wala. Pagtanaw niya mga kapaglaom, ang ulan mingundang. O gi-rescue, kanang iyo makita sa picture, kapaglaom, mga rescue team na kana, gibulitang ditong PC, maglisod sila kay bisag usaog kung babit, madalag yun, mabali ang bukton tungos kusog sa current. Pero pagitaag pamagi, naluwas ra gyud mga pinalangga kapaglaom ang mga tao. Mo na mga tao kapaglaom in town. Mo nang nag-rescue. Ang nakapula diha kapaglaom nga tapas sa keto mo na nga iyang helper o gayang manghod kanang nastunga kapag laom nga naka-long sleeve nga maron mo na yung manghod na-rescue kapag laom so ingon sa nga bahala na ng dump truck basta nga luwas apa na nindot kay nga balita kapag laom kapanghuno siya ba nga grabe no bag-o ra man ta ko naghatag og COP o one offering plan ay naunsa magid nga di na gini mapuslan niya kung dump truck samtang pagkaugma gibiray ang dump truck dilugdang ang tubig kay bulungan magid kapag laom nga ang tangki sa iyang dump truck pag abri bitaw wa gibisag usa ka gamayng tubig nga nakasulod siyang tangki giabri sa mekaniko ang makina pagtan-aw mga pilang kapaglaom ang mga tubig naras gawas wa gyud nakapenetrate dito sa makina nga pila monta ka oras nahuluman sa dagko kay nga mga naghaguy-huy nga mga tubig kusog kaayo nga current sa tubig. O gabi niyo, pilang kapaglaom, taliwala sa paghitabo, siya ni padayon ko sa pag-alagad, Ginoo, tabagi ko makapadas pag-alagad. Ingon na ani day kapaglaom, nga daghan kay tas to pag-alagad, daghan kay mga pagsulay, apan mo ampo, ragireta, Ginoo, tabangi mis pag-alagad. Kay human ato nga panghitabo, kapaglaom, wala siya magluya. Nagpadayon siya sa pag-alagad, nagpadayon siya sa commitment sa Ginoo. Wala gyud ko naghandom. After 2 weeks, that was Sabbath, iya kong gitawagan. Pastor, karong Sabado, mag-blessing ta. Una-una na ko, unsa ba kay blessingan, katong dump truck nga, wala ramat nadayog kaguba. Ingon sa pastor, mag-blessing ta. Kay gitagaan na pugos sa Ginoo. Ug brand new kaayo gayud yung dump truck. Mga pinalangga na kong mga kapaglaom.
Og dito agi ko nakaingon sa akong kaugalingon nga pastila samtang nag-blessing kami sa mga dump truck kapag laom. Dito agi ko nakaingon nga kung sa atong pag-alagad tinod ano na daghan yung mga pagsulay o sa itugot sa Ginoo nga masulayan kita sa kadaghan. Apan I just want to tell you mga pinakapaglaom nga bisag unsa kadako nga mga pagsulay mabot sa ato, but we are already in the winning side. Naa na kita sa kiliran sa atong Dios nga paggahom nga wa gyud pagkapildik. Naa na kita sa lunda sa tinan sa Dios nga sigurado ta nga taliwala sa daghan kay mga pagsulay. Apan naa ka na to ang kadahugan tungod ka tong Dios sukad-sukad wa mapildi kanunay siya nagamadinaugon. Kini nga pamilya kapaglaom si Engineer Ebenezer Alba Risa Balangkit ipakapinan pagyug asawang pertinggo paha og buutan kaayo in town nga anak nga si Dipdip. Mga pinagkapaglaom, akong isulti ninyo. Although dili kita exempted sa daghan kay mga pagsulay, apan ako kang suginlan, nga kini nga mga butang kapaglaom, muabot sa kinabuhi. But we are already in the winning side. Mupadayon kita sa pagalagad, makasulay ang yawa nato. Pwede ba kata niyang ma-stroke? Pwede ta niyang mapatay. Apan dili niya makuha tong luna sa gingharian sa kalangitan. Pwede ta niyang mapapobre, pwede ta ma-aksidente, pwede ta mauns tong kinabuhi kapag law. Apan dili makuha sa yawa, atong buhi kayo nga relasyon nga gidugtong sa tumang luwas, nga makapuyok kita sa lagi pulayanan, nga wala nagi pagkabungkag, wala nagi pagkaguba, lungsay kalipay atong matagamtaman mga pinalanggang kapaglaom. Busa karong kagabion, ayaw kalimti nga bisan pa ang uwak gigamit sa Ginoo aron sa iyang buluhaton kapaglaom. Ayaw kalimti nga bisag unsa ta kapobre, unsa ta kalisod, sinikmahan unsa atong kagahapon, pero ang Ginoo mas komportable mo gamit sa mga taong nakaagi, sa mga taong nagkalisod, sa mga taong wa maili. Og dimi kapaglaom sa mga pagsulay sa kinabuhi. Taliwala niya na, but we are already in the winning side. Karong kagabion kapaglaom, tabagi ko ninyo sa pagampo, samtang ato na pong padayunon kapaglaom, ang atong mensahe ugma. Gani, nakalimot ko, nga nagatanaw day karong kagabion, ang katong gikarwasan ako kagay na monkey karwas. Kapaglaom, nalipay ko, John Pabor, JJ Pabor, nagapaminaw day sila, karon mga pinakapaglaom. Apan ako kang inon karong kagabion, igsoon, live magining atong wali. Tomorrow will be another live. It takes 4 probably ka-sermons. Please pray for me, mga pinakapaglaom, o sa tanan nga mga listeners. Pero labaw sa tanan, nagaampo ko, nga samtang isumada ang wali, pinaagi sa awit, sa ako, pitaragang asawa sa Angelo Ropal Estrada, mga pilang kapaglaom, atong mapalandungan, nga sa wa pa di ay namugna ang kalibutan, daan natang gipili sa Ginoo, samtang wa pa niya nahimo ang kalibutan, iyan natang gipili, aron mahimo og dako kayong kabahin. Siyang bulaton ninyo ta, aron sa panahon nga makato tas langit, kitang tanan makato dito, puno sa kalipay, puno sa pagbati nga kadaugan, tungod kinalambigit kita sa bulaton, nininyo taa, mga pinlang kapaglaom.